Kumpadre, talagang amuklat tayo pang danunak kingkaan, kumpadre. Ay, hula ko pa day. Dotakkel di kita maismon eh. Atak di ka maisan, madamat padanom ko. Mm. Ulan ko ka man katagadot aralyan eh. Hindi na Dukko taon. Ay, Mangitugot. pagpadanom akmanan da no dumadakkel di bunga na. Tuwang kumpad. Hindi na matamakin ako. Mm. Di kuryente. Dahil na mo. Mm. Nakapasir ka. Uy na ta. Deta. Ang labayag mangarod nga di ka nasirita na yun ako na ako. Di ka mo't makmakpakas dyan. Manipo di di taga Isabelan. Gatkas na nga rob, data, di ka nga rob tibrak na eh. Bisi-bisi. Tuwang Kasi kumpad. nga may tarak na ka na siya dato. Ikat na isaldak ka martis dato siya eh. Ana? Among ni martis siya ka. Tuwang kumpad. Hindi naglaksa ta babae. Oh, Ma. katwa na. Ngun tata. Gaputa madamdamag ko kung makikita nga aduti ka partner na nga sa bali. Mm. Palapal ko matirik na siya. Oh. Rejig na siya. Mm. Kuna nakadaanan mong kabut kuna na no, nakangis-ngisit ka sa kita man talaga. Slabor na tabuksit mo kung kuna na. Uyaw-uyaw nak. Tatagat. Mm. Awa, damo nga binanata kawanan na lata kayat. Di ko ang kunak kung ka na. Marites ko na. Nung mapadasan na maraman ang buti ninja in style ko na. Indian style. Wow, maraman ang buti ko na. Mm. Pampanunot siya. Kuna lang. Pay napadasan data. Kuna. Sige, Puro mayatak. siya katatakla na ka makangag data Indian style ah. Why? Katamayatak kuna lang ngam nangina pagbayad mo. Sa nabali ko na. Basta mapadasan ta mo na. Mm. Kaya mo 80 mil. Ti karigada ka, una ka. Kaya among tagtarigaga, ya ko tore 100 pa ya, 100,000 pa. Huwag ba? Akit lumabang mo't dati mais mo talaga ah. Isa mer da video palpalap sa atak kar dala eh. Tata. Kinayat na. Mm. Napang kami na. Iti malpas kami. Urayin at ninjin style. Indian style. Wan urayin na. Abang mati pagbagam nga ninjan style ko na lang. Apa? Katadda ko na. Katadda ko na. Katisuday tuwing ko na ka. Eh, 80 mil nga pagbayad ko. 500 pela ti paunak ko na. Katsapay ko na na. Mm. Kat Bombay nga ron ko na. Istolmeng mo lang ka. Isuday. At ibagbaga. Iso nga Indian style. Wan, isuday ibagbaga. Yung palalasit. Kat Bombay. Nawaysam ni Marites. Ano? Pilita na. Nagkapalag panunot.